mga kaigsunan niya usab kita aron pagpalangat sa pulong sa Dios nga atong hisgutan karon kabayan sa kinsa ang anak sa Dios o kinsa ang anak sa yawa sumala sa Biblia. Karon moadto ta sa kinsa ang mga anak sa Dios sumala sa Biblia. Kung atong basahon diri sa 1 John chapter 3 verse 9, say gingon diri, no one who is born of God will continue to sin because God's seed remain in them. They cannot go on sinning because they have been born of God. Amen. So unsa ang seed nga giingon dinhi, no? Kung atong basahon sa Lucas chapter 8 verse 11, matud pa dinhi, unya gipasabot ni Jesus ang kahulugan sa sambingay, miingon siya, ang binhi mao ang pulong sa Dios. Amen. So kung naa kay pulong sa Dios, dili na ka magpakasala. Amen po ba? No? Tungod kay ang pulong mao'y mugiya kanimo sa matag adlaw nimo pag kinabuhi. Amen po ba? So unsa pud ning giingon dinhi nga born again? Kung atong basahon dinhi sa 1 John 1 Peter chapter 1 verse 23, atod diri, kay natawo na kamo pag-usab ug kini nga pagkatawo dili pinaagi sa inyong ginikanan nga adunay kamatayon, kundi pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi ug walay katapusan. Amen. So ingon ani dinhi siya ang gitawag dinhi sa Biblia nga born again, kinahanglan nga makasabot ta sa pulong, no? Born again ta pinaagi sa pulong. Amen po ba? Kanang mausab ta, no? Tungod kay naay pulong kanunay nagaguide sa atwa sa matag adlaw. Amen po ba? So dili lang kung doon na kay pulong, dili lang ingon nga matawag ka nga anak sa Dios bisan pa man diri sa 1 chapter 10 verse 35 unsay giingon ri, kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe gitawag sa Dios nga mga Dios, og ang kasulatan dili man gayud masayop. So dili lang ingon nga mahimo kang anak sa Dios, no, kung dili matud pa sa Dios, Dios kausap. Amen po ba? So ingon anak kagamahanan ang pulong sa Dios kung naa anak nimo, di ba po? No? So kung doon na kay pulong kamatuoran, dili lang ka anak sa Dios, kung dili gitawag usab ka nga Dios nga gitawag ka usab sa Dios nga Dios. Wow, pagkanindot, no? Kung ingon anak ta nga matakdan ta pagka Dios sa atong Dios amahan, tungod kay naa siya ang kamatuoran. Amen po ba? So mauna siya ang mga karakter nga maila nato sa Biblia nga iya ta sa Dios. Karon moadto ta sa kinsa pud ang mga anak sa yawa subala sa Biblia, no? So kung atong basahon sa 1 John chapter 3 verse 10, unsay gingon? Ang kalahian sa mga anak sa Dios ug sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig katawo, dili anak sa Dios. So unsa daw? So ang wala magbuhat og matarong og nahigugma sa iyang isig katawo, sila anak sa yawa, di ba po? Unsa usab ang giingon sa Jeremiah chapter 17 verse 13 atong basahon? Ang paglaom sa Israel mao ang Ginoo, maulawan gayud ang tanan nga mobiya kaniya. Mga hanaw silang tanan sama sa ngalan nga gisulat diha sa bunbon, kay mibiya man sila sa Ginoo, ang tinubdan sa tubig nga naghatag og kinabuhi. Amen. So unsay gingon? So ang mubiya sa Dios iya sa yawa. Amen po ba? Mga hanaw silang tanan sama nga ilang ngalan gisulat sa abog, no? Unsay buot pasabot kung masulat sa abog atong ngalan? Kini nagkahulugan og kamatayon. Amen po ba? Kay ngano man, ang katong maluwas lang katong nakasulat sa libro sa kinabuhi, di ba po? Di ba po? So kung ato ang tan-awon, kung masulat ka diya sa abog, so bisag unsang orasa pwede gid ka mahanaw tungod kay abog, samot nagmuulan, di ba po? So ingon ana ang resulta kung mubiya ka sa Dios, so iya ka sa yawa. So dili gyud ta mubiya sa Dios kung atong basahon sa John chapter 1 verse 1, unsa ni? Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong liha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Amen, no? So kung naa sa ato ang pulong nga mao ni maggiya kanato, so matud pa sa ato ang gibasa karon sa John chapter 1 verse 1 nga kauban nato ang Dios, kay mismo ang pulong nagaingon nga siya mao ang Dios. Amen po ba? So dapat patay na ta diha sa pagpakasala, di ba po? Kay unsay giingon sa mga taga-Kolosas kung atong basahon, kay namatay naman kamo diha sa inyong daan nga kinabuhi ug ang inyong bag-o nga kinabuhi ginatago na diha sa Dios uban ni Kristo. Amen. So ingon ana, no,
tungod kay nagsakripisyo na si Jesus, no? Iyahatang gilukat gikan sa pagpakasala. So dapat kung atong tanawon, patay na usab kita sa pagpakasala. Unsa lang patay? Anang patay wala na mabuhat, no? So ibig sabihin tungod kay naa na si Kristo, naglukat na sa to para mahimo tang matarong. So likayan gyud nato ang pagpakasala. Amen po ba? So basig mo ingon ikaw perfect na lang, dili ingon ana, no? Tungod kay na mga sala nga dili nato mabantayan nga ato ang gibuhat. Amen po. So karon mo ato ta unsay resulta, no? Sa umaabot, no? Kung iya ta sa anak ta sa Dios or anak ta sa yawa. So kung atong basahon diya sa Matthew chapter 13 verse 30 og 40 hangtod 43 atong basahon, pasagli lang linyo hangtod nga moabot ang ting-ani. Sa ting-ani suguon ko ang mga mag-aani nga unahon pangibot ang mga sagbot ug bugkuson aron sunugon. Pagkahuman ipatigom ko kanila ang inani ngadto sa akong budiga. Sa 40, sama nga ang mga sagbot ibton ug unya sunugon, mauusab ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magpadala og mga anghel aron tigumon og pagawason gikan sa iyang gingharian ang tanan nga nagbuhat og dautan nga nahimong hinungdan sa pagpakasala sa uban. Sa 42, og itambog sila ngadto sa kalayo sa impyerno, og didto maghilak sila og magkagot ang ilang mga ngipon. 43, ang mga matarong musilak sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Angay maminaw ang adunay igdulungog. Amen. So ingon ani ang resulta mga kaigsuonan, no? Nga ang iya sa yawa matud pa dinhi sa ato ang ibasa maimpyerno gayud, no? Ug ang iya sa Dios, so unsay gingon? Musidlak sila didto sa gingharian sa amahan. So pagkanindot kong kana mahimo matuman nato, no? Kita maingon ni ana. So daghang kay salamat mga kaigsuonan ini nga kabuntagon ang hinaot ko. Nga kining mensahe makahatag kining pagtulunan sa tanan nga magtotoo nga need gyud nato kaayo nga masabtan ang pulong sa Dios kay kini mao'y magbag-o ka nato. So kana lang, daghang kay salamat ug God bless.